Maigsuon sa mga old generation, duhara ka news ang atong nahibalan. Good news o bad news. Pero niining kapanahonan karon, dunay na good news, bad news o ikatulo, fake news. Mga balita nga dili tinuod. Mga igsuon, kung ang usa ka tawo makadawat og message, mensahe, whether good news, bad news, o unsa nga balita, doon na gyud tay tagsa-tagsa ka reaksyon. Depende sa balita nga atong madawat. Mabalitaan ka nga na-promote, malipay. Makabalita ka nga nakadaog kag loto, perting lipaya. Makabalita ka nga nasakit ang imong higala, maguol ka. Makabalita ka nga nawad ang trabaho ang imong partner, imong kauban sa kinabuhi, maguol ka. Depende sa balita nga atong nadawat. Doon na kita'y tagsa-tagsa ka reaksyon. Mga igsuon, ang mensahe sa Ginoo walay bad news o walay fake news. It is always good news. Mamanggani nga gitawag kining ebanghelyo karon nga maayong balita, good news. Bisan tuod lisod tugkaron, bisan tuod lisod dawaton, it remains good news. Kay dili lang kay dinhi sa kalibutan ang iyang epekto labaw sa tanan ngadto sa atong kinabuhing tunhay ang kaluwasan. Mao nga ang mensahe sa Ginoo is always good news. Nabalandong kita kagahapon og karon about annunciation. Ang gipahibalo kagahapon si Zacarias ug ang gipahibalo karong adlaw sa anghel mao ang atong inahan, no, ang atong Blessed Virgin Mary, Mama Mary. Kagahapon moingon kita nga annunciation. Why? Because the same angel ang mi-appear, Anghel Gabriel. Unya Anghel Gabriel gihapon ang nagpahibalo kang Maria nga mahimo siyang inahan sa Dios. Unya ang reaksyon sa maong balita is common nilang duha. Mao man gani nga makaingon kita nga the salvific plan of God, ang plano sa kaluwasan sa tao, doon na siya'y koneksyon, doon ay kahiusahan, doon ay kutay, no? Ang maong plano nga kaluwasan sa Dios. Ang response ni Zacarias kagahapon is unbelief. Wala siya motuo dayon. Naglibog, fear, nahadlok. Mausab kini ang response o reaction sa atong mahal nga Birhen sa dihang nakabalita siya nga mahimo siyang inahan sa Dios. Iyang gibutang sa kasing-kasing tinuod na malandong apan gibati niya ang pagduha-duha, kahadlok ug kanabang murag na nakugang, no? Wala siya magdahom sa iyang kinabuhi nga makadawat siya niining maong balita. Pareho ang gidala nga mensahe, ang Anghel Gabriel nag-ingon ni Zacarias, gidugong sa Dios ang imong pag-ampo, ang imong asawa manganak og lalaki. Unya miingon sa mga anghel sa mahal nga Birhen, magmabdos ka og manganak og lalaki nganli siya Jesus. Ang ilang mga mensahe, nagdala og mensahe ang Anghel Gabriel gikan sa Ginoo alang niining mga pinili nga mga tao aron mahimong kabahin sa plano sa kaluwasan. Si Zacarias adunay objection. Si Zacarias sa iyang pagduha-duha, sa iyang kalibog, sa iyang kalisod pagdawat sa mga balita, miingon sa anghel, unsaon ko man pag
ila nga tinuod ang imong giingon kanako. Tigulang na ako ug tigulang na usab ang akong asawa. Unsaon man nga makapanganak pa kami, hatagan pa kami bata. Murag imposible. Mausab kini ang objeksyon sa mahal nga birhen. Sa dihang nakadawat siya sa mga balita gikan sa anghel, miingon siya, ulay ako busaon saon man pagkahimo niini. Mga binati ko mga igsuon, kini nga mga mensahe sa anghel sa Ginoo pinaagi sa anghel gidawat sa nagkalain-laing paagi ni Zacarias o sa atong mahal nga inahan. Apan luyo sa ilang pagkalibog, luyo sa ilang pagduha-duha, sa ilang kahadlok, gidawat nila ang mga mensahe sa Dios, pinaagi sa ilang pagtuo, pagpaminaw sa pulong sa Dios, o ila kining gituman diha sa ilang pamaagi. Karong adlaw atong tutukan ang tubag sa atong mahal nga Birhen Maria sa dihang gipahibalo siya sa anghel nga mahimong inahan sa Dios. Ang atong kanhi Santo Papa Pope Benedict XVI has a beautiful insight on the importance of Mary in our life. Mingon ang Santo Papa, when Christ was born, ang tanang mga binuhat offered a sign of gratitude. Tanang mga binuhat naghalad o mga maayong butang ngadto sa natawo nga Jesus. The angels, ang mga anghel, naghalad o mga alawiton, ang kalangitan, nagpasiga sa ilang bituon, o ang tulo ka hari, nagdala sa ilang tulo ka mga gasa. O ang mga magbalantay, the shepherds, nagpadayag sa ilang pagsimba o pagdaig sa batang Jesus. O ang kalibutan, ang kalikupan, ang kinaiyahan, nag-offer og langob nga diin nahimugso ang manunubos. Mga binati kong mga igsuon, the Holy Father, kanhi Pope Benedict XVI, nangutana, what about the human race? Kita nga mga katawhan, unsa may atong ihalad sa Dios ng bata? What do we have to offer to God? Nga nahimong tao, umipuyuban ka nato, ano makabaton kitag kaluwasan? The Pope said, what we have to offer is the Virgin Mary herself. Si Maria ang pambato ng buong sangkatauhan. Siya mao'y atong gihalad ngadto sa Ginoo nga nagpakatao pag-usab. Tugod ka siya ang nagrepresentar siya ginahan sa katawhan sa Dios. She shows what humanity is capable of. Dili imposible ang gibuhat ni Maria sa kinaiyahan sa tao. My dear friends, mga katawhan sa Dios, ang atong kinaiyahan, ang atong nature, we are born in the image and likeness of God. Doon na kitay power to do good. Tugod kay gibutangan kita sa atong kinabuhi ni ining grasya. Tutulok ka mga importanteng grasya nga niya sulod sa atong kasing-kasing. Ang theological virtues, faith, hope, and charity. Ang pagtuo, ang paglaom, ug ang paghigugma. These are all infused diha sa atong kinabuhi sa panahon nga kita gibunyagan, sa panahon nga nahimo kitang anak sa Dios, sa panahon nga nahimo kitang anak sa kahayag. Naa sa atong kasing-kasing ang tulo ka mga bertud nga makahatod nato sa kaluwasan, ang pagtuo, ang paghigugma o ang paglaom. Apan nakita lang dayon sa mahal nga Birhen, napuy-an kining tulo ka mga hiyas nga Dios nun because she was free. Wala siya'y bahig nga sala. Walay pressure, malipayon, kontento sa iyang kinabuhi. Simple ug yano nga usa ka tawo. Walay attachment sa mga butang. She was totally free. Sa iyang pag-ingon, oo, sulugoon lamang ako sa Ginoo. Matuman dinhi ang imong gipamulong. Gikan ka na mangigsuon sa usa ka gawas nun nga kasing-kasing. Gikan ka na mangigsuon sa usa ka malipayon nga kasing-kasing.
gikan ka na mga igsoon sa usa ka mahigugmaong tao diha sa iyang kinabuhi. Mao nga nakaingon siya og matamis nga oo. Sweet yes ang iyang gitubag sa mensahe sa anghel. Ikaduha, gawas nga siya gawas nun, siya usab mapaubsanon. Walay garbo sa iyang kasing-kasing. Dili mapahitason ang iyang kasing-kasing. That's why sweet yes ang iyang gitubag sa mahal nga anghel. Mga binati kong maigsuon, niining atong pagpaabot sa Pasko, labi na kay pandemic, gitagaan kitang mga kahigayunan nga sama ni Maria, ato untang himuon diha sa atong kasing-kasing nga gawas nun. Dili kita ma-attach sa bisyo, labi na ma-attach ang atong kinabuhi sa sala o sa mga butang nga lumalabay. Dungog, power, o ang gahom, mao kanay mga attachment nga usahay magapos ang atong kasing-kasing. Dili kita libre, dili kita malipayon, dili kita kontento sa atong kinabuhi. O labaw sa tanan kung ang atong kasing-kasing napuno sa garbo. Bisan gani ang pagpasaylo, dili kita makalitok. Bisan ang pagpangayong pasaylo, gusto tang magbungol kung ana ay conflict o ana ay diferensya. Kini nga mensahe karon mga igsuon alang kanatong tanan nga nagpaabot sa Pasko nga hinaut paunta nga sama ni Maria mahimot ang gawas no ng atong kasing-kasing mapaubsanon. Kay matud pata sa atong tigkanta ang pagdumot o ang pagkamapahitason magdala nato sa kapildihan. Only humility will bring us closer to Jesus. O malipayon kita, gawas nun nga makatubag og oo sa tanan nga balita nga maabot sa atong kinabuhi. Inumduman nato, there is only good news, mensahe nga gikan sa Ginoo. Walay bad news o walay fake news. Mao lang kini ang maayong balita alang sa atong kaluwasan. Palihog manindog ang atong